Mga Bons, para sa inyo ha, para sa inyong mga huna-huna, kung sa may ibot pasabot sa bunsurot. Ang bunsurot para sa ako, wala siya, ang gagmay nga mamang. Bunsurot ba ng mga gagmay nga mga mamang? Ano, mga amigas, Basta mga mamang na siya nga gagmay. Mga bigas, mga bunok, ana. Oo, muna na. Muna akong pasabot sa murag na sabtan nga muna bunsurot. Di mo dahil siro sa din ang bunsurot. Sa ako po sir, sa akong kaugalingon o ideya, nga ang bunsurot, ingon kag bunsurot, kanang pangit siya nga tao. Kanang bunsurot ba, bunsurot siya gnaong. Moingon kag bunsurot og naong katong naong nga murag nang-ana ba? O nang-ana. Nangabunsurot? O nabunsurot. So muna akong buti pasabot sa bunsurot. So mao na nga ang akong nahunahunaan nga ang bunsurot, pangit siya nga tao. Unsa ka din ng bunsurot, no? Ako kung sanang Humana ka sir, human ako. Karang bunsurot ba binaw ka nang kuan bitaw ka nang nabitaw sa yuta magbangag bitaw na murag mga kuan murag magtanil. Ay talong baboy. Di ato talang baboy. Di na bunsurot na. Amo na pasabot nimo dai. Oo. Tayo mo di ay. Ang bunsurot, kanang pangalan nga bunsurot, nakuha na nako. Bunsurot, team bunsurot. Sa una sa bata pa ko, hilig ko mamintik sa lasang ba dito sa bagang. Among uma. Ya dito sa uma namo sa bagang, ang palibot niya ay mga hagimit. Daghan kay bunga, daghan kayo dito mga langgam na mga pulisisi. Nato na mga ang pinakadaghan ito mga bunsurot, mga langgam. Kanang bunsurot nga langgam, gagmay kayo na siya. Nya kolor-kolor ba ang iyang balhibo. Daghan kay siyang kolor. Ang tingog ana nindot kay nang tingog, labi na kanang magdungan. Nindot kay nagtingog. Unya pang tinteko na nako sa una niya usahay pod mamulot ko ang tugot ba pulot. Daghan ka na sila dito mang kuan. Unsa man na siya kadagko? Kuan ra na. Murag tamse kadagko. O murag kalaw kadagko. Amra mo tamsi. Ang nani ra man kadagko. Inani kadako ang kanang ngalan nga. Jutay ana. Nani gani. Okay na ana. Ang iyang pag nabalhibuan na siya inana siya. Lahi Mo po na ang bunsurot. ng tamsi. Bisaya man ng tamsi siguro. Pangalan kita anak nila ni kuan, sauna ni Padadaw ni Dangin diri sa so sa akong amahan. Ang pangalan nila ana, mangalan na nila og taligtig. Taligtig. Pero akong gingalan na siya bunsurot. Ngano bunsurot man. Ganahan man ko maglantaw siya kay labi na magtapok na sila daghan man na. Maggrupo-grupo ba? Oh, maggrupo-grupo. Oh. Maggrupo na sila. Muna akong pangalan Team Bunsurot. Maggrupo na sila ng mga Kaya gagmay. muni. Mga nindot og balhibo. Mga nindot og balhibo niya, nindot og tingog pag magtapok na sila ang nindot kayo dito sa lasang. Kita. Bantog ra dai. Kanta ko nindot og tingog. Ay Aw, bantog. oh, kita dai. Kita. Ano na siya? Yang sa ni mo ani. Bunsurot. Ako ba Bunsurot. gagmayng tao lang ko. Katong gagmay Sakto mananap. gyud ay. Sakto. Bunsurot gid ay. Sakto gyud. Nya, Gagmay lang to sila nga mga langgam. gagmay tao. Gagmay tao. Nya, mga nindot og tingog nga langgam. Wala akong magtapok saba. Saba. Wala akong magtapok ta. Saba. Okay kayo ba? Bunsurot gyud. Okay kayo. Tato na ta. Nader baklay. Ta.